Usa ka auto ang nahagbong sa sapa kaganang buntag sa may barangay Tungkil, lungsod sa Mingalilya. Hinungluwas ang mga sakay nini. Adunay live update si Lian Singkulan. Lian. Bob, nagplano lang untang mamalit og groceries ang mga sakay ning usa ka sakyanan apan sa wa damha na disgrasya sila ug natagak sa sapa. Plano sa duha ka managsuon nga mangumpra unta aron makapangandam ning panahon sa krisis sa COVID-19. Apan matod sa driver, dihang misuway siya og backing sa gawa sa ilang panimalay, milahos na hinuon sila og natagak sa sapa. Nabali ang sakyanan ug ang katunga niini nahumol gyud sa tubig. Luwas ra hinuon ang managsuon. Gikan ko ni backing ya. Mao to sa akong pagdundom kay brake man akong gitumban din nagkalihit lang siya bulhot. Then mao to nalahos na ko diri sa kaning sariling sa sapa. Apan matod sa driver nga nakasinati siya og panglipong-lipong, kidugang niya nagarasab ang batiis sa iyang maguwa nga iyang kuyog. Wala ra sa doon akong ate kay nara siya garas sa ihang kuan gani sa ihang tuhod na siya garas. So, wala ra sa noon. May railings nga ginama sa puthaw ang kilid sa sapa ug sagad ipark nila ang ilang sakyanan sa kilid sa karsada sa maong sapa. Matod sa magsuon nga tulo ka buwan pa ang maong sakyanan nga natagak sa sapa. Yadto ni sa ma'am, yadto ni sa atong taga-mit ko, ambulance, taga-responder. Masig wala na siguro nagpada ba. Bisan pa man og wa sila magpada sa ospital, gipahimangnuan man hinuon sila sa mga responders nga mo pahibaw kung may mga gipamati sila nga mga sakit-sakit sa ilang kalawasan. Bob? Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report.